Usa-usa nga gihatagan og food packs, hygiene kits ug educational materials ang mga pupils sa Manuel A. Rojas Elementary School sa Suazo Street, Davao City. Paagi kini sa Preventive Education and Community Involvement Section kun PISIS sa PIDEA kauban ang Junior Drug Buster sa University of Mindanao sa pagsaulog sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Apil sa mga benepisyaryo ang mga pupil nga miyembro sa Tribong Badjao. Ang selebrasyon karong tuiga adunay temang The Evidence is Clear, Invest in Prevention, Break the Cycle. Hanay ang distribution sa kasa, diin makita sa mga pupil ang ilang kalipay, dihang gidawat nila ang giduno sa PIDEA nga magamit sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Tinuoy kini ginahimo sa PIDEA isip kabahin sa ilang anti-illegal drug campaign. Ug aron masabtan sa kabataan ang epekto sa illegal nga droga sa ilang kaugmaon. Peng Alinyo, Newsline Philippines, Davao City. Stay safe!